So guys, nahaman na may upang repack sa abang kuan. Kaya, money. Kami Yeah. dapat yung gamay ko eh. Wala ba? Tindahan mo man. Haman ito no. Yan na 23 ka putos. 23 ka putos ring money. Kuwangan na guys. Dalira na mahurot. Diya. Pilari ka, kuan gab. 20 ka putos ring atang popcorn. Agamang popcorn, abot pa sa 20 ka putos. May dito ka pa putos. Muna pa niya mga ako anong dadalog mas kanang eskwelahan. Baligya. Oo. So karon day guys, magtao day mis amang kuan taon na mis amang Christmas tree. Manay taon. So, wala na skimmy dito bubalintong na tong ibabos karton. Ang taon ni ron sa amang Christmas tree. Zakay nitong ko naman ag bear. Gama na mis amang nang itaod agamong Christmas tree. Excited ya so guys kaysa so kaso manaod sa Christmas tree eh. Guys, excited ko guys. Mataod na. Yana. Eh, butang nga. Patanang butangan sunod. So yan na guys. Sagamong. Wow. Itaod ron agamong Christmas tree. So magtaod na mi guys sa among Christmas tree. Yan na guys. Magtaod na mi sa among Christmas tree. Christmas tree. Taod na. Mama, katusok lagi niya. Agamang na mga Christmas boulders na nga gigay kani. Ah. Mga ipaputos. Mga iputos dahil sa lupin. Para di magkagkag. Diyan karon na daghang madugang guys. Diyan ka na. Duga. Na daghang madugang dahil yung mga Christmas Ilma. mata magamit na gazid na mati. Na, hata na ning mabutang sa Christmas tree. Tulong mo na ito ho. Isa mo isa. Ano yung magsuta? Butangan na sa glock guys. Aron. Butangan na sa glock kay harong. Ilog-ilog. Pangaglak karon ni mag lihok kirang-kirang. Okay. Dito. Patong sa atahan pa. Good. Wala na. Kaon lang isang tiil. Okay. Nga na dyan na guys, basta excited das Pasko. No. Ini. Ang dito si Babaw. Last. Meron pa. See? Oh yes. Kasi sibog rin ang cartoon. Excited ang kuting. Hmm? Excited ang kuting. Excited agamang kuting badji. Baan. Baan. Azo tandoy ka rin kay pasinsa mabalintong na atang cellphone. Dala guys. Okay. Hmm? I want this. Suna snowman. Ang hirap Snowman. na ubas na. Dala guys, ang Christmas tree. Ano pa sa pa pang-bot tong ano ba? Pag ano bago. Pang bukad. Bukad din sila mago ba? Bukan mo sa ilong. Bukad mo sa tong ilong, bukad. Lapad. Yes no. Nga na jarong lakto sila tan-awon. Yung pine tree. Excited na ba ang all? Ito guys. Excited man kaado. So, taon na sa Christmas tree. Mga namagpuan. Manawa lagi. Bukad. Manawa lagi bisa dan hima. Karon na, karon. Ay nakuha. Taon na sa Christmas tree lang guys. Pero, pabyuhan na ni. Kani magamit na ganda na mati. Ano dia? Siga. Kau. Napa tos ilang sa tumurag sungkod. Ano na? Butang na ninahaw na. Nagbutang na ninahaw. This Christmas. Asa ka dapit ibutang pa kani? Ikaw. Di mo po na pwede isabit ha. Lamisa siguro na res ilang. Pwede mo po na suotan. Suot mo mo? Di. Suot ko nung kim-kim. Listen. Napa di ada may kabuo. Loka kalo. Christmas tree. Ay, mo. Kani aman na nin sang gamiton. Dapat kay mga bowl. Christmas bowl. Christmas Ah, gamitan nila kasi sa O kani, gamitan lamisa. ko Panaod na natin.
Napay karton dito gab nga wanay sad, aw napay sad wa na. Hindi. Mora ni do ha. Oo kay man din pang arrange. Tara. So then na. Habang naskimi-kimi og kuan, pamutang sa mga kanang Harapan na tanggal. masabi sa mga Christmas tree. Wala kang bukan na. Bangko nga na. Tusok-tusok lagi pa. Og di po yung mga candy canes. 10 pa. Kami di kasi. Isa na ma'am, makauna. Uy, tuloy ko may mga tungkod. Oh, kalang sunod. Lighted light. Ang sabi na nila. Okay guys. Muna yung mga isabit ato sa mga pantaw. Kanina. Ikimi. Yay, happy Pasko! Nagtara na yung pang-abrihan. Ito ka stickers to. Ama na gadang magamit rin mga Christmas ball. Kaya pagkain las api. Hindi na ito na dito. Mga red. Wala lang puro na. Puro kuha na. Ito ka nun. Ang sabi te? Sabi. Alam. Dati, magamit na gadid. Yeah. Sabit na gadid is Christmas tree. Oh, wow. Okay. Kara kay nice. So, nice siya. Ang sa color. Dati, sabi ka naman. Kuan is ka kuan buok pat. Uy, sabay. Bati-batang bazi. Nansa naman ay imong snowman nga nagtalikod naman na datang patabangan. Bukaron. Karon kay arong ulami nindot. Kada pa uban wa nang bekad. Nang sana ba ni? Bukaron sa bukaron. Kapag nagkuha, nagkuha. Ani uban? Na apa? Ibawog ng uban nga na. Ano pa, hindi man ko kabuuan. Butang. Tama na. Sabi ka. Lah, ito. Nipid na nga sir, guys. Okay. Ako ng sir, mangisted. Dati nga taon na gagawin na mo. Hindi pa dati nga Christmas ball. Design na rin sa kuan. Ayan, diba? Ganda nga, Christmas ball. Naman. Oh. Christmas boy. Yeah. Ang bulit. Oh. Yan na, may sabit-sabit. Kimi. Red Christmas. Halo. Ano ko nito? Kung saksak ko na. Kuan. Ako nagkindalo tinuon. Merry Christmas, ma. Suot-suoton. Kinain na kung color. Ay, dala Agas manguan sa mi, manaon sa mi na ng Christmas ball. Busy ka dus kimi-kimi to ah. Busy agbajing gamay. kita. Naod na ko, guys. Si. Okay, daguban be. Magawa ko extension. Mana? Ha? Ako?
ini si Kuya Kenkin, ini si Kuya Guy. Okay, tagsaday mo. Okay. Tagsaday ko na sila guys. Kuya Manny, isang kababae, 2 kalalaki. Isa. Okay. Ayan, namilikod ka na, bro. Okay, so sila Kuya Kenkin o si Kimi Kimi guys may tigsang at sa Christmas ball. Kaya pas papagabril mo itighukot. Okay, napaka. Ako yan. Wala pang mas nakaglawas na siguro kas-kas eh. Ma, duha ko na ko. Duha ka itlog ko na ni. Nice na. Wow. Nice na. May butang. Ato. Sige. Sige, gagdalo rin baka. Matuway sud. Masa? Kilid. Are? Ari mo rin daghan na? Adi na pa daghanan. Tana dali ubos padong ubos. Sumanin dikit si mo pa ada yun sana. Gampa mo na. Hmm. Sabi. Iring-iring. Guys, padung naman sana mo guys kay bukangan ng Christmas light. Kulibur lang. Karon ito man na niya ni pasigaon. So diyan natin na kaod na agkuan. Dan, sabi ka ng mga Christmas ball. Very good. Ma'am, abot na box o ma? Basin. Pinin ang ahong hinamdom kan abot na. Ahong hinamdom kan abot na. Ano lagi mga gipadalas ate? Dahil natin yung mga nagitaod. Salamat ka Adzo. Nice nagsamot ang Christmas tree. Salamat, tita. Salamat. God bless. Sumping mo kanunay diha. Merry ang atong Christmas. Bisis pa pag April gasog butang sa Christmas light na sila consider kulibod ba Christmas light ikan dapat kinay babuan ang kadares ko i-try ko no pa isaksak ko ikaw sa ito i-try guys o kuan saksak pa pag April okay pag-usap na sa gaday One, go! Yan na guys. Oh, lian na. Sige na guys. Kung amo pa rin siya pa nun. Wish ko pa rin naman siya. Wow, ka-nice na. Oh, di ba? Slap na. Oh. Pagdun pa rin naman siya guys. Panindotong pa rin siya na mo. Di na guys. Nahuman na gajod. Nahuman na gajod guys. Nahundo pa ko rin naman. Taon na gajod na mo, te. Yan na. Taon na na mo aga mga Christmas tree. Yan ang mga Christmas ball. Amo na gajod na sabit. Yan na, te. Salamat ka, Diyos, inyong ipadati nga kani Christmas ball. Ag-uban, ugma na ni na mo itaod. Ag-kari, di ah. Naglay mga kuan. Magkaring uban, ugma na ni mo itaod. Pagpalitan pa ni na mo o kuan siya. Ano yan ba? Kung mana ni na may taod ganit dia. Ato dito ni pantaw na mo ibutang. Pantaw ni siya. Ato ni siya sa pantaw guys. Mali butangan dadto. Kani ni. So taod na mo ugma pohon. Kani mga Santa Hat. Tao ni Santa Claus. Ayun sa mga puan. Siga. Ano pa nga puan na gasan na may putang siga. Ano mali ka buo.
Panahaman o kuan, panahaman o paadyon. So, taunan si sa upan niya. Battery sila. So, sunod Domingo na na mga abutangan o sunod Domingo na na mga abutangan o battery. Balik kami battery. Sunod may upo ng kabuo. Kay kumani kabuo. Anong kabuo? Ga! Musiga ni sila, musiga. Kapalay pa ito nun. Kamo, sige na. So, mana na magsasapa ito nun. Patiring mo, tanim. Atoro ni Spanta na mas sa itao doon po. Karoon ni Lord siya musiga. Tao rin siya. Ilang sa kapalitan nila din sa kuan. Masalag sa pa ito nun. Doon natin, nataod na mo. Salamat ka ito tes inyong ipadang kuan. Sa Christmas decoration. Ang decorate na mo sa Christmas. Salamat ka Adjo. Ay pa Adjo si Jang ma. Thank you. Adjo te. Ang vitamins na. Pag Christmas tree. Nice na ka-adjo. Oh, di ba? Masa na hinluan karo mo biyog sa mga. Salamat ka adjo te. Dan nindot na ka-adjo. Ama na taod katong mga Christmas decoration. Ha, sige. Hoy. Oh, di ba? Ngit-ngit. Ito, wala na suga-suga guys na. Suga-suga. Christmas na gid. Christmas na gid guys. Christmas na gid guys. Bear na bear. September. Hapon, everyone. Mukaan pa mong bungkaliw guys na. Muna siya sa bungkaliw. Nalami man na siya sa butangan o kamunggay. Nganta. Oh, muna siyang unod. Muna siyang purman eh. Bungkaliw. Kalami. Hapon. Lami na ni sabaw ba. Sakto ka dyan is mga angkan. Kanang mga na nagpadidi diha. Hala, kanimoy higup-higupan yung sabaw da niya mo. Daghan yung gatas. Namay mo ika sulte. Maazo? Pinasul. Lami sa unay sa bagaw at ang hugasan di display. Mas na? Ha? Sabon ko to. Sabon utro. Ala, sabon ko na sa utro guys. Gabriel. Ayun pala. Yan na. Lugita. Yan na. Sa guys na. Uy, lami ah. Ang sasawan na rin suka. Lami ka, Jo. Yummy. Ano ba guys? Kana. Lami sila guys. Lami. No. Pikayo.